Karon narami di sa area. Dira mi mamahaw. Diri mi mang kape. Baon, baon oy. Tara. Yang sudan liog sa manok. Bahalag pobre basa hilas. Pagkape na yo. Kape, kape oy. Sige tayan. Pay diri mamahaw gay. Ako pag-agi alas 8:30 uli na. Iyate. Ihubo ang punta sa kanang mo. Ato mo lahat nagdagdag sa pula rin. Man? Wala na. Be the best. I'm the best.